Mga kapobre, tanawan ninyo ang UAE, nag-ulan. First time ng 2021. Nag-ulan, super ang ulan. Dito sa amin na. Oh. Tanawan na, shalalalala. Shalala in the morning. Tanawan, nag-ulan sa. Umuulan sa amin ngayon. Nang gitangka ang 2021. Gaulan-ulan. Gikurog-kurog ang akong wait, pati akong giti. Gitugog-turog sa katugnaw. To ay tao dito. Ako ni sugaton. Nagkurog ko kay wala ko kagakos. Happy New Year dong. Happy New Year, sino yan? Wala, nag-video-video lang ko. Happy New Year, sir. Bagda. Happy New Year. Kagwapo jud nimo dong oy. Ambot, mabuang ko bayot. Grabing ka kurog-kurog, kurog-kurog gina kong kamot kit. Tungod po sa katugnaw ba. Tora tanawa na. Ha. Tara, naglakaw ko karon mga kaigsuon. Kini karon kadong uwan na. Mo ni giingon ni kining uwan na. Uwan ni hasta akong wait nagkurog-kurog, hasta akong lubot gikurog. Wala ko kadalag jacket. Nya. Kamu nalay sabot sa akong kuan mga kapobre video. Kay dinalian gini nga video para sa kaway-kaway kayo dyan. Big shout out sa Team Journey. Pero wanagi ko kaila taon anang mga Team Journey 1, Team Journey 2. Wala, nagkurog akong kamot. Muragi bagyo. Grabe sakit katurog akong kamot. Big shout out sa Team Journey. Pero wako kay lagi ninyo kinsa kin Journey 1 kin Journey 2. So tanawon yung mga kapuri nagkurog-kurog jud akong tiil oy. Sa katugnaw kay nag-uwan ba ya diri first time gining uwan ang UAE. Nag-uwan ang UAE to eh. Kurog pamur. Hala. Kurog pamur. Kurog jud akong kamot eh. Ubani ko yung mga kapobre hanto doon, hanto dito. Mag-abot nig 5 minutes akong 12 minutes. Ay na lang nagtanawa di akong kamot nga. Di na mada nagkurog sa ka. Oh. Kini mga kapobre mao ni ang UAE. Mao ni ang UAE. Mao ni ang New York University. Walay tao di magkurog sa bugnaw. Iya murabag natay kayakap. Abotay kayakap sad. Nga may na lang makukuha gamay na kay kayakap. Nya. So diara ko mga kapobre. Wow! Diara si Alona ang gwapa. Mo si kapobre ang naong gikumot sa iring ba. Pasagdiin na lang niyo kung naong gikumot sa iring kay kuan man na kanang mao na bisag usaog plansa. Sa kung saon pa na nako bagno di busyuray siya di na mausab. So big shout out sa akong mga ka-team. Team Journey nga mga gwapa, mga humot nga mga lamion. Puri lang sa mga Tagalog dyan. Sorry talaga kay di mo kaintindi sa akong istorya Bisaya. Kay nahirapan ako sa kalisod magtagalog. Ay nagkurog jud akong kamot bisag saon ako diin sa silipon. So mga kapobre, ubani lang ko ninyo ha, huwat lang. So, aray, bilat. Naglakaw ko diri na pandol na akong tiil. Nagkurog-kurog jud ko sa katugnaw uy kay. Bisan uwan ra diri ginagmay. Tugnaw jud guys tanan. Oh my gosh. Oh my on. Na. Tamsak lang mo diha. Kung di gani mo ganahan. Hindi mo ganahan mag thumbs up lang sad mo. So ay musaba kay nakakita ko Pakistan nga way brief. Adtura dito nagbugwal. Ning kuan nga akong giti ning
ning sa panganana ning kupos ning uk kay tungod sa katugnaw nag-uwan lagi diri lagi. Tanawa ng uwan dira. Nag-uwan ang langit, naghilak pero may na lang na kay naniwala ako sa 2020 nga ato ang naabtan nga pandemic. So ako ay naniwala sa kay maligsan tao eh. Ako ay naniwala sa blessing gikan ni Lord sa gikan sa 2020 nga malasta kay naabtan tag mga pandemic. So kining 2021 mo ni giingon nga nag-uwan. So mo ni giingon bliss kita kining tuiga. So ang atuan na lang ipangayon magampo ta gaan tag blessing sa Ginoo. Naglakaw ko ha paduong ko sa akong amo kay mag part time lagi pug ko oy. Part time ko ba nya mao nang ginig sa ekonomiya. Mao may kinabuhi na to sa abroad. Kung asa ang part time tuwa sa town, kung asa ang kuan tuwa widir ay magsaba kay mga gwapong ni agi diri. Nay mga saba kay murag lansiyang. Nya tanawan ninyo. Dako ra ba kay naslag? Dako ra ba kay naslag mga luso? Ni ikyas. Ambot ni mudong. nanago sila ambot. So naglakaw ko diri kay padung ko dito sa kong trabaho dito lakaw to dito dili mga kaigsoon mga kapobre dili sa taon lali mo trabaho doy oy kay magsakay tang kog bus naog ko sa bus mulakaw pa taon ko pag naog na ko sakay na mo sakay. Pag naog na ko, musakay na po ko sa kong tiil. Maglakaw na po ko. Unya, tugnaw lagi ko kadag jacket. Wagi ko kadag jacket niya. Nakalimtan kay mura mo po kong naglakaw, murag naglupad po sa hangin. Nga ko magruhunag kanang jacket. So, hinihinay nilang taon ko hantod maabot ko dito mawala ni akong katugnaw. So, mga kapobre, antusan na lang akong naong diha og unsay porma kay mao man kinabuhi is OFW nga kuan. Pero kanang akong video di nagkurug-kurug na kay akong kamot nagkurug guide nagkurug ba dili sa nagkurug nga tungod sa kuan na lain na yung sabot diha. Ayaw mo pagsabot nga nagkurug kay tungod sa kuan. So mga kapobre, kung dili man gani mo ganahan mga kapobre, kung ganahan man gani mo nako kuninitan di mo ganahan tamsak lang mo diha ya. Kung ganahan gani mo tamsak lang sad mo ya. Don't forget to sad nga kisa man ang kanang nakaila nako kung wa nakaila ako ni si kapobre uyamot nga naa sa UI kayod bisag asa ang trabaho tuwa para sa ekonomiya para sa pamilya. Pero mga kapobre na ning kamot tintaw ko mga kapobre kay ngano mahuman na intaw na kong bisa gi-cancel taong ko atong December 15 oy nya. Kamot ang part time karon nga para makabayad ko sa kong bisa. Sa akong bagong bisa ba kay naa man gugoy bayaran ko dako kayo nya. O lagi ni ning kamot ko kay ang akong pang bisa ako po taong gitipakan para ihatag sa akong mama. Para gihatag na ko ni mama adtong December 26 para New Year nila. Nasamot ang akong pambisa na uk kay nakuhaan man. So para nako sagdan na lang aray bilat sagdan na lang mga kapobre nga ako ay wala kaysa naman akong mama maglisod-lisod di ba. Mas priority na ako kung mama kay wala ba ako gipanganak diri sa kalibutan ug wala akong mama. So bahala na maglisod ko at least diri maglaglaag ko makakita mo kog trabaho nya. Lain mo pud paminawon nga akong mama mo'y maglaglaag mo itag trabaho. So ako na lang bahala lang ko ako'y kwarta basta masulbad na laging tanan. God knows God will know ambot sa tong Inglisa ang Ginoo ra gina magpaigo nako siya rin hibaw sa tanan wa ko kahibaw unsay ugma nako. Pero ako mga kapobre musalig lagi ko sa Ginoo kay ako bitaw 10 years man ko wala ko nabisahan wala ko gabisa 10 years ko nantinti sa UAE. Pero
Wala ko magdahom sa 10 years na ko. Nabisahan ko, natagaan kog tiyan sa UAE. Nakabisa ko. Hantod mauna ni karon. Akong life 17 years ko sa UAE. Pero sa akong pagka 10 years naging tiinti jud ko kay wa mo ko nabisahi. Nya, gi-cancel po sa kong amo way batasang uyamot. So mga kapobre diri lang ko kutob og ayo-ayo mga kapobre ug kunta mga kapobre. Subscribe sa kutaw ninyo day nagingak-ingak na taong kog buhat og video para lang ma-subscribe. Kaway kayo dyan. Team Journey, hi. Nicole, Fitness, hi. Thank you so much. And see you in my next video. Bye bye, youths.